Sinakong mga ukay-ukay ug mga Class A nga mga sapota nga duha na katuig nga wa gi-claim sa tag-iya gikonfiskar kaganiha. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, gisakmit sa mga otoridad kining sinako nga mga ukay-ukay nga nakapuno gyud sa usa ka 20-footer container van. Sulod sa usa ka yarda sa reclamation area gihold kining duha ka 20-footer container vans. Kaganiha giinspeksyon kini sa taga Coast Guard subay sa pagsakmit sa kargamento. Sulod niini ang ubay-ubay nga mga sinakong used clothing ug ang ubang Class A materials. Kining mga ukay-ukay gikan sa usa ka container van nga tuig 2019 pa gipadala. Gikan kini sa Sugbo ug naabot na sa Manila apan giingong wa gyud gi-claim sa Consignee. Nakadesisyon ang kumpanya nga i-ship kini pagbalik sa Sugbo kay gamito na sab nila ang container vans. Naka-receive ang Coast Guard og kining tip nga naay nag-unload, ongoing unloading sa ukay-ukay niya. Sa balaod bawal man siya. Bawal man ni ipasod ning ukay-ukay niya. I-verify sa ato ang mga kuan, ato ang mga personnel niya positive man. Sulod sa duha ka tuig nakahipos na og 400,000 accruing charges ang maong kargamento sa pagpadala sa shipment, storage fee ug paggamit sa container van. Sa pagkumpiskar sa taga Coast Guard, ilang i-turn over ang kargamento sa Bureau of Customs nga maoy mo-dispose niini. Dinya sa ato bawal ang kining mga ukay-ukay, pero of course na mga exception ni ana niya usa sa mga exception like katong mga gamiton nato gamiton ba i-donate sa DSWD or katong mga kurtina na mga kuan. Pero kini siya kay mga kuan jud siya, mga shirt jud ba, mga t-shirt, mga jacket o sweater. Sa pagkakaroon, Bob, di pa matino kung pipila tanan ang kinatibok ang kantidad ng maong mga ukay-ukay kay nagpadayon pa ang gihimo nga inventory. Bob? Salamat Nico Serino sa imong live report.